Mayong gabi mga minahal ko mga karalisyon, ang sabitan sa atong Bible verse nga minubo apan sa tili pagtamatulog magtuo na kita pulong sa Dios niya kini mao ang atong sekreto nga pakigdugtong ngadto kaniya. Ug ang sugo ni Jesus isanyaw sa mayong balita sa tibuok nga kalibutan. Ug sa matapos na pagsanyaw, mubalik siya pagkuha sa iyang mga katawan. Ug karon mga karalisyon ang atong topic nintak na sa kagabion. Kinsay gisugo ni Moses sa pagtan-aw ngadto sa kayitaan samtang wala pa sila manaog sa arka. Okay. Kinsay gisugo mga karebelisyon? Siguro kaniadto mga karebelisyon wala pa man gyoy kini niyang radar nga may baluan nga hubas na ang tanang yuta apan kaniadto adunay siya gisugo mga karebelisyon. Dili iyang anak, dili ang iyang anak na babae, dili ang iyang anak na lalaki, kun dili mga karebelisyon. Unsa man ang inyong mga pangutana basin wala ta mahibalo kung kinsay gisugo niya nining kayo na sa pagtanaw. Okay, atong basahon din sa Genesis kapitulo 8 versikulo 7 ngadto sa 8 nga dire. Og gisugo niya ang uwak nga mugikan og nagalibot-libot hangtod nga mga tubig ning hubas sa ibabaw sa yuta. 8 gisugo niya ang salampati gikan kaniya aron pagtan-aw kung ang tubig ni hubas na ba sa ibabaw sa nawong sa yuta. Mga karebelisyon, ang radar ug ang satellite nga kaniadto kang Moises usa lamang kauwa una yang gisugo mao ang uwak. Tapos ang ikaduha mao ang salampati. So mao ni iyang gipalugwa ngadto sa arka ug gipatan-aw ug okay na ba ang tanan, pwede na ba sila mulugwa pati mga mananap mga karebelisyon. So tinaw kayo mga karebelisyon, dili ang iyang mga anak may gisugo, kung dili mao ang langgam. Una, iyang gisugo mao ang uwak, ug ang ikaduha mao ang salampati. Pagkanindot nga aduna di ay bisan og dili high-tech kaniadto mga karebelisyon, apan duna siya ay knowledge sa pagsugo ngadto sa uwak ug ngadto sa salampati. So tinaw kayo mga karebelisyon, dili tao ang gisugo niya sa pagtan-aw, pag-check sa mao nga kayitaan kung hubas na ba, kung dili duha ka langgam, uwak ug ang salampati. So magayang na po kaninyo ang Diyos magauban sa kanunay ug ang grasya ug panalangin maana kaninyo. Sa makausa magayang na po kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.